salamat kami amahan nga makahatag kinig kabaskog sa among panglawas. Ingon man usab sa tanan nga moambit niini, labi na agkatong mga nagandam ug uban sa among pagpaambit ni pagkaon nagahangyo kami kanimo amahan nga imo usab bendisyonan ang mga tao nga nalakip sa kinabuhi ni Dong Yoshi. Uban usab ang paghinumdum sa mga walay makaon karong higayon na kining tanan amahan among gipasalamatan ug among gitagaan sa pagdaig pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesus. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. So let us sing the magic word. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Yeah, may karon diri sa birthday sa pagkumakon sa kong Paris. Happy birthday.